back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Basin og nabiyaan niya ang iyang unit sa laboratory. Susihan ninyo kini Regina. Kaya nagduda ko na may milagro nga nahitabo. Chief Devon. Nabati mo ba ang akong gisulti, Regina? Oo, Chief Devon. Ako nabati. Naibaw ka na unsay mo buhaton. Bye. Bye, Chief Devon. Animal. Unsa naman say problema? Mao di mga coverall nga mga suits sa mga medical personnel din sa laboratory. Ato na magamit ang mga suot sa mga vital installations and forbidden rooms nga para sa mga medical personnel. Kung mao ni ato isulob, magtuos lang doktor ta. May murag way mask kay matapta ng ato mga naong ini. Salamat, Bro Billy. Magsulod tayo ni. Ug pinasuksok ang mga time bomb sa mga dagkong bulsa ini. Okay, bro. Magdalita, bro. Kay bulawanon ng panahon. May mga personel nga itong magyan, Bro Billy. Ayaw pagpasabot. Ay kabala ka, bro. Naibaw ko kung siya kong buhaton. Okay. Udiritso ta sa control room. Ngayon mong giingon nga tuwa dito ang tanang control sa mga kamera ug power sa tibok compound nining laboratory. Okay, bro. Sunod ako. Bro, may duha ka kwarta nagbantay sa control room. Tagsaan na to sila. Kinahanglan nga mapatumba na to sila. Nga dili magkahimo og commotion. Kaya nimo, Bro Billy. Kaya, bro. Sundaw ko kani. Very good. Imo ka nang usa kanang naswa. Ug ako sa kiling niyas to. Okay, bro. Nagkadula ta. Alis to. Okay, bro. Oh, may toyo namin ninyo. Natumba. Nagipan sila, bro. Tagi, musulit ta sa control room. Okay, bro. Kon mao, tultulan ninyo ang exact location nga na-detect ninyo ang radio frequency ni Dr. Jack Miller tungod sa biochip nga natanom karon sa iyang lawas. Maong sutaan ninyo kung nganong stationary siya karon. Madam Regina, may dawat may tawag siya na. Dili pala dugay. Ikidap si Dr. Miller. Unsa? Klaruhan ninyo unsa katinuod ka ng imong giingon nga gikidnap si Dr. Miller. Kay nanawag ko sa laboratory dili palang dugay. Ug ang laboratory in charge ang nakatubag. Tuwa si Dr. Miller sa laboratory. Ug unsa pagkahitabo, dunay conflict. Madam, may chip si Dr. Miller. Ang na-detect na mo nga radio frequency sa chip na natanom sa lawas. Mao gyud ang exact location kung hay siya karon. Unsay buot mong ipasabot, Wally? Dako og posibilidad nga piki o impostor ka Dr. Miller ang tuwa karon sa laboratory. Unsa? Animal. Nga sa ato pa, ang buot mong ipasabot nga may infiltrator nga nakasud sa laboratory? Mao ba, Wally? Unsa? Bullshit. Ang buot mo ipasabot, Regina, ka nasudlan og infiltrator ang laboratory. Mao kanay akong pagsabot, Chief Devon. O kung sa may mo gibuhat, wa ka ba mohimo pagisusi? After sa atong panagsulti, Chief Devon, manawag ako sa laboratory. Well, shit. Nganong mitawag man ka nako? May diretso ka na lang untag tawag sa laboratory. Kaya tingaling unsay mahimong kadaot kung kinsa man ang bullshit nga nakasuot dito. Paminaw, ayaw patinguga ang emergency alarm diha sa laboratory. Aron kung kinsa man ang infiltrator o impostor nga nagpakaroon inon nga Dr. Miller, dili makamatikod nga nabantayan na nato siya. Kumusta naman ka si Bro Billy? Nauman na ba ka siya sa pagpamutang og mga bomba na iyang dati sa palibot? Ang mga medical personnel diya sunahan. Nagkakuliyang. Nga naman ka. Kung saan kayo nito? John, dalaw nagkaguliyang ka na nagsulong pati siya magkinugan.
Huwag ko masahin, Bro Jack. Ipagkasa. Hindi nga nagkatik na nagkabos ang pagpili sa pagtao niya. Okay, Bro Jack. Nagmonitor ako na po niya. Hinihinay na ko secure ang imong kaulingon. Murag, mayo na magkabiyak na diya karon na yun. Okay, Bro Jack. Salamat. Okay. May vibrate nga akong phone. Hello. Bro John, kinala magkabiyak na diya karon tayo. Kay batiktan ka nila. Kadili sa Dr. Jackie Miller. O karon, ina ka nang kipakita. Unsa? Nahibaw ka na nasa kapag dito ha? Pagdali, bisis pa yung panahon ka ba? Okay, Bro Billy. Mudiritso na ko sa likod. Ngadto sa sakyanan ni Dr. Miller. Nagkagulihan usap ang mga tao. Ug ubang mga medical personnel din ang dipita. Paingon sa likod. Ipalinya sa lantanan. Nga na makahaan. Bahala na. Mupadayon lagi ko sa likod. Aron magpalayo na dayo din eh. Akong ikasugat ang upan. Excuse me! Asa pa ka, Dok? Dok! Ako? O ikaw, ipalinya ta. Linya sa Dre. Personal necessity. Pagdali. Kay, monitoring game mo sa tanang tao. Ganyan ka sa laboratory. Pagdali. Okay, mubalik na ko. God. Kinahanglan nga makaabutin ko sa kawas. Ang phone. Si Bro Billy. Bro. Bro, ay gina. Di ako sikot, nagpaabot mo. Sa kaitong ka auto. Pagdali. Sa tawa pa pagkatigog ka alarm. Kaya kung butigol ka ni, automatic ka mo sila mga puntahan sa ibang laboratory. Unsa? God. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!